friends, nagyapunta sa atong rice and beans challenge. Ang atong main ingredients ang atong hinuon kay rice and munggo beans with lentils. Ang iyang kuyog ani atong lutuon karon kay patties. Okay? Ang iyang kuyog kay black pepper, salt, buti pa sabot kay garlic salt, na siya cayenne pepper, sili, na siya pepper mix. Ako na siyang gibutang inanidaan aron i-add na lang ako diri. Okay, naasal siya onion. Ang akong onions actually, ang isa kay ani ka ba mo mapit nila 2 ka buwan. Ay, 2 ka buwan ka. Nara ako nang gi-slice sa kabuok ra. Naapod siya kuyog na bechamel, white flour sa English. Kuyugan po na tong havre green. Kuan siya oatmeal. Nara ako ang lentils o diring ato ang beans and rice daan. So dali na sa kuha para buhaton kung sa kung gusto. Kaya na naman diri akong challenge for the week ang beans o rice, diba? Yeah. Okay. Atong buhaton ang kani siya ug kani ato ang process aron magamay siya sa mga pino siya. Okay. Butang ka flour, banabana lang atong flour. Butang ka ato rice and beans with spices. Black pepper, kung kay plantra kaayo, like a color butangan nato og carrots. Akong i-grate. Nana to ang rice and beans patties. Sorry friends. Gamay na unfinished product guys. Actually, first time na ko nagbuhat og rice and beans patties. In fairness, lami, maugamay na nabiling kay sige na kong kuhan. Kusik-kusik. Pero, inigkaon na ko ani kay dugangan pa man rice. Karisan pa rice. So, okay ra. And, pinaka ko niya sa usawa